Gisugat sa sobra gatos ka mga individual sa Davao City ang bagong tuig nga walay balay human na nga sunog ato sa bispiras sa bagong tuig. Duha sab ka balay ug usa ka commercial structure ang naugdaw sa Barangay Kalinan proper ato sa unang adlaw sa bagong tuig. Ani ang report ni Orgel Relator. Bagang itong nga aso ang makita sa Barangay Matina Crossing, Davao City, alas 12:40 Domingo sa Udto, bispiras sa bagong tuig. Gilamoy na di ay sa dakong kalayo ang kabalayan sa usa ka village. Pinaspasay ang mga sakop sa kabumbiruhan sa pagpakgang sa nagkadako nga kalayo. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, nagsugod ang sunog sa balay sa usa ka Rainier Neri tungod sa nabiyaang niluto gamit ang kahoy. Gilayong mekanit ang kalayo, sanglit dikit-dikit o gama sa light materials ang mga balay. Sa tala sa BFP, ana sa 18 ka mga balay ang nasunog o gibana-banaang 280,000 pesos ang kantidad sa nadanyos. Tungod sa hitabo, ana sa sobra gatos ka mga individual ang gisugat ang bagong tuig nga wala na'y balay o dito na sa kapilya o gym naghihimong evacuation center nagtiner. Balay na ko. Ang balay, kanang sa ba? O yung kapuyan ng taon ako, sir. Mong pinaka-importante gid sa kuan financial nga bisag ginagmay lang at least makatukod mi sa mo ang makabarog lang gud mi bisag payag lang ana lang sir. Samtang ato sab sa bispiras sa bagong tuig, usa ka grass fire ang nahitabo sa Purok 8 San Miguel, Barangay Indangan, alas 3 sa hapon. Nabiya ang open flame matud pa ang hinungdan sa pagkasunog sa 850 square meters nga gilapdon sa kasagbutan. Gilayon ra sab gining napalong sa mga bumbero. Og 1:30 ato sa unang adlaw sa bagong tuig, gilamoy sa dakong kalayo kining mga istruktura sa Ramon Magsaysay Street, Barangay Kalinan proper. Sa inisyal nga investigasyon sa BFP, nagsugod ang kalayo sa kwarto sa usa ka Janet Micolob. Duha ka balay ug usa ka commercial structure ang naugdaw kung asa moabot sa sobra 600,000 pesos ang danyos tungod sa sunog. Ginasuta pa ang tinubdan sa sunog. Kauban si Giorgio Solarte sa kamera. Ako si Orgel Relator para sa At Home with GMA Regional TV.